Headlines. Uluhan sa ato mga balita, mga kasama Cebu City Mayor Nestor Archival nangita na sa listahan sa mga pamilya sa syudad kan sa mga panimay na guba atol sa Bagyong Tino. Landslide na sinati sa barangay Damulog lungsod sa sugod karong hapon, mga residente gipabakwit. Ang happy sa PRO7 nga police nga si Police Brigadier General Rodrigo Maranan personal nga naga-supervise sa gihimong search and clearing operation sa barangay Bakayan sa syudad sa Sugbo, ingon man sa lungsod sa Compostela sa probinsya sa Sugbo human adunay isog nga baho sa patay nga masingos sa mga tao sa maong lugar human sa pag-igo ni Bagyong Tino, hinungdan nga nagpadayon ang clearing operation. Bugtong casualty sa dakbayan sa Mandawi atol sa Bagyong Tino nakaduwat na og tabang gikan sa lokal nga kagamhanan. Samtang kanhi kongresista nga si Zaldico, mga kasama, nitumbok na ngadto kang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mo'y nagpaluyo sa insertion sa budget alang sa sunod tuig. Kini human nitumaw pinagi sa usa ka mensahe nga ni-circulate karon sa social media ang pamahayag ni kanhi Congressman Zaldico. Now kato mga headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, maayong hapon. Kini si Radioman Aida de la Cruz Campos, mahatod sa ato mga balita news updates. Ano karong Biyernes mga kasama, weekend na sab. Video uwan nun ang atong kahaponon, totaligsik na usab nga gawas sa gawas nga bahin. Mao na nga mga residente, labi na ko na natin mga pag-uwan. Bantay na kita kanunay, amping kanunay, labi na sa mga landslide prone area. Labi na diha sa lungsod sa sugod, na sinati ang mga pagdahili sa yuta, labi na kato mga daplin sa mga kadalanan nga dunay dakong nga tipak na nidahili na. Atong sutaon ang report karong hapon na mga kasama. Ariun na ta sa dakbayan sa Sugbo, sanglit si Cebu City Mayor Nestor Archival nangita na sa listahan sa mga pamilya sa syudad kan sa mga panimalay na guba atol sa Bagyong Tino. Kasama mo sa Balita Radioman Eli Bolonos. DYHP Tatak RMN Report. Nangita na si Cebu City Mayor Nestor Archival sa listahan sa mga pamilya sa syudad kan sa mga panimay na guba atol sa Bagyong Tino. Kinilakot niya City Government, kitagalan na lang sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD7 kutob og mga adlaw pagluso sa listahan. Ang maong listahan may basihan sa DSWD7 paghatag og cash assistance subay sa gisaad ni Presidente Bongbong Marcos. Una nang ipibaw sa Presidente nga nasudnong kagamhanan mohatag og tag 5 og 10,000 pesos daytong partially og totally damaged nga mga panimay. Ang Department of Social Welfare and Services kung DSWS sa City Hall nga magiginasan pagpagayon og validation sa kabarangayang sakbayan, magipagitaan ni Archival sa listahan. Deadline man sa DSWD sa Saturday, so kung dita kahataga na, dita kakuha. So sa 80 ka barangay mayor, kinalan nga makakuha na tag figure? Yes. Si Mayor Nestor Archival gawa sa cash assistance gikan sa nasudnong kagamahanan. Ang City Government nagplano sa paghatag og financial aid sa apektadong mga pamilya sa syudad. Kasama mo sa Cebu City Hall, kini ang inyong radyoman, Eli Bolonos, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:21 sa kahaponon, ang happy sa PRO7, Police Brigadier General Rodrigo Maranan, personal nga nag-supervise sa gimong search and clearing operation sa barangay Bakayan, ingon man sa lungsod sa Compostela, nga nakaangkon og dako nga danyos sa human sa pag-igo ni Bagyong Tino. Kasama mo sa Balita Radioman, Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Epe sa Police Regional Office 7, miso si sa Sitio Tamiao, 3 barangay Tamiao sa lungsod sa Compostela, probinsya sa Sugbo, ug sa barangay Bakayan sa syudad, aron personal nga mo supervise sa gimong search, retrieval, and clearing operation subay sa kadaot nga nahiaguman sa pag-igo ni Bagyong Tino. Si Police Brigadier General Rodrigo Maranan uban sa mga opisyal sa kapulisan sa probinsya ug sa dakbayan sa Sugbo, misaksi sa gilusad nga paglimpyo sa kadalanan, nga dunay daghang nga mga kahoy ug mga basura nga nagtipon og. Tinguhan ni Maranan nga malimpyuhan na ang mga debris nga nagkataglang
lang sa palibot sa maong nga barangay tungod sa mialisngaw nga baho sa dapita. Gituhuan sa general nga ang baho nga masingo sa mga tao mao kini nga mga patay nga hayop nga nabanla sa baha nga mianod sa daghang kamadayan ug ang mga tao nga mikada sa ilang kinabuhi. Nagpadala usab si Maranan og mga search dogs gikan sa Regional Explosive Ordnance Disposal kun K9 Unit 7 didto sa barangay Bakayan sa Dakbayan, Sugbo aron motabang sa pagpangita sa mga patayng lawas sa tao ug hayop nga mao'y nakaingon sa kabaho sa mong lugar. Lakip sa gimando ni Maranan sa mga personnel nga isiguro nga walay mga explosive materials o structural hazard nga magpabilin sa subdivision sa Bakayan sama sa Villa del Rio 1. Kini sigon sa general nga kamahin silang proactive typhoon response subay sa kadaot nga gidala ni Bagyong Tino. Kasama mo sa Police Regional Office 7 ang New Radyoman or Musaman DYHP Tataka Remen. Radyo mo nationwide. DYHP RMN Cebu, the official number 1. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:24 sa kahaponon. DYHP, una sa lahat. Traffic update. Ato i-check atong kadalanan ning oras sa kahaponon, weekend na sa magkasama. Unya dibalik na po ang klase labi na diri sa Dakbayan sa Sugbo. Og nining pag tutaligsik karong orasa atong kolon sa latest sa report ni Radio Man Josephus Quijano, JQ. Yes, salamat ka sa mga radyo man Aida, no? Sa itong pag-adinaw din sa gawas, kabahid, karong mga rasa sa kahapon din mabugnawon, kahit kung dagon mas karong mga rasa, medyo mga alas 6 na sa kagabi, kay iog kayo ang palibot tungkol sa pagdagong mga itong nakita. Karong mga rasa, samtang sa itong traffic report, kung na sa kumutangan, padung ta diri sa may Juanos Mia, padung sa may Iscario, moderate to heavy traffic karon, padung diri sa may Esquina Iscario, samtang ang dito sa may Redemptorist Church sa Agianan, habig diri sa may Magua Avenue, moderate to heavy sa kadunay nagdumbol diri nga duha ka mga private vehicle, samtang ang 20 Osmeña diri sa may padung diri sa may Esme Boulevard, padung sa Iscario, moderate to heavy sa karon mga sakyanan. Samtang ang Iscario karon bagorasa basta to monitoring sa Cebu City Traffic Operation nga wasay kuidao kay moderate ra ug masangaw lang din napita sa may Esquina Eframos Extension og sa Juana Osmeña. Ang Iscario Extension abig diri sa may padong sa Pag-ibig, moderate ra andagan sa mga skapan ang diri sa may tilad nga bahin sa flyover do sa Pag-ibig ug BIR, moderate to heavy traffic karon padung diri sa may Foodland ug Governor Cuenco sa Bantal area, Bantal Road sa Banilad ug Talamban Road, padung diri sa may Foodland laos sa Kabangkalan. Samtang ang Pubjan Pulisika napiktuan sa Miscot sa dagat sa Masakan karon kapag orasa. Ang MG Kinko Avenue gikan sa may Mabulot Church, padung diri sa may Hipodromo, moderate sa bandagan sa Masakanan, padung diri sa may New Imus Road ug diri sa may habig na sa may Fidel Rosario. Samtang ang downtown area karon orasa medyo ni utot na dagat sa Masakanan diri sa may Pilay sa Mabini, Legazpi, mabiyadri sa may San Siangco nunot tigapon sa imon nga kining niyang night market sa Dakbayan sa Sugbo diri sa may Colonna area. Samtang ang South Gabayan ang Inbacalso na kamorasa may uot na dagat sa Masakanan padung diri sa may Basak Pardo o Poblacion Pardo o Bulacau Talisay. Samtang isa Pure Cuidao moderate both side gikan sa Talisay o padung diri sa may Plaza padung sa Talisay. Ano pala ka sitwasyon karon sa kadalan ning karon sa Logan Biyernes gikan diri sa gawas lang sa traffic update ang Radyoman Josephus Gano DYHP Tataka RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:26 sa kahaponon, samtang arita, reported nga landslide sa barangay Damulog, lungsod sa Sugod karong hapon. Mga residente gipabakwit human sa noong risgo, peligro sa ilang sitwasyon o sa latest pasabol na baka ang maong area maagian na ba karong oras labi na kong weekend. Adagan mo pauli paingon sa norte karon. Ato i-check ang report ni Radio Man RV Veloso. Kasabang RV. DYHP Tatak RMN Report.
Yes, kasama Aida usa ka landslide ang nahitabo sa sitio Kanduang, Barangay Damulog sa lungsod sa Sugod karong hapon. Kini gikumpirmar sa kagamhanan sa lungsod sa Sugod tungod sa nasinating mga pag-uwan-uwan nga mihumok sa yuta. Gidugang niini nga wala hinuon na moabot sa dalan ang mga debris sanglit na hunong kini duol sa mga kabalayan. Subay sa gimong pagsusi sa Disaster Risk Reduction and Management Office kon DRMO sa lungsod ug sa kapulisan, wala hinuoy na angol sa tabuon na danyos nga panimalay. Apan gipahibaw sa kagamhanan nga gimando na niini ang hinanali nga pagpabakwit sa mga residente nga namuyo sa duol aron nga kalikayan usab ang risgo o galing duna na usay laing higayon sa paglihok sa yuta. Gimando usab ni Sogod Mayor Moyin Durano Strigan nga pagpamonitor usab sa dapit aron nga masiguro nga luwas bisan pa man ang mamuagi sa kadalanan nga duol ra sa nahitabuan. Giawag usab niya ang mga residente sa lugar nga dili magmagahi sa mando sa kagamhanan ug sa mga otoridad o galing momando kini sa pagluwas sa pagkaugalingon ug pagpabakwit usab alang sa seguridad sa kadaghanan. Sa nasayran gipahibaw na sa pag-asa nga makasinati ang sugbo sa mga patak-patak kapag uwan dala usab sa Intertropical Convergence Zones kun ITCZ. Sa kasamtangan kasamang Aida pasable ra ang kadalanan sa lungsod sa Sugod apan padayon kini nga gimonitor usab sa kapulisan ingon man sa DRMO aron nga mahimong safety usab ang pag-agi sa mga sakyanan. Kasama mo sa lalawigan sa Subo, Rajman RV Velocity WHP Tatak Arimen. At oras sa 5:30 sa kahaponon, bugtong casualty sa dakbayan sa Mandaue atol sa bagyong Tino. Nakaduwat og tabag gikan sa lokal nga kagamhanan sa syudad ang nahibiling pamilya ni ini. Kasama mo sa Balita Radio Man Ken Galinea. DYHP Tatak RMN Report. Personal nga gipabot ni Mandaue City Mayor Jonky Uwano ang tabang pinansyal alang sa pamilya sa saka senior citizen nga nakalas atol sa pagbaha epekto ni bagyong Tino. Ang mga senior citizen mausab ang giisip nga bugtong nakalas sa dakbayan sa Mandaue atol sa bagyo kuman na validate nga katong kapin sa napo nga nakalas dili mga taga syudad sa Mandaue. Uban sa mga opisyal sa Mandaue gitunol ang financial assistance ni Uwano ngadto sa pamilya sa biktima nga si Teresita Patindol Brion, 70 anyos ang iyang pagidaron. Ang midawat sa tabang mong iyang anak nga si Nerissa Mirafuentes, kauban ang usab ang iyang mga igsuon. Ang patay nga lawas ni Brion dito na mapalgi sa Katarman lungsod sa Liloan duha ka adlaw human sa pagigo ni bagyong Tino. Gawas sa tabang sa syudad anda mo sa magbuatan ni Provincial Board Member Attorney Olin Seno sa paghatag og dugang tabang ubos sa Burial Assistance Program sa lokal nga kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Kasama mo sa dakbayan sa Mandaue ang inyong Radio Man Ken Galinea Tatak Arimen. Radyo mo DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo Nationwide. At oras sa 5:31 sa kahaponon kini nga portion dalit kanato sa DTX 500. Ikaw ba naghambin o mga sakit karong panahona? Mag DTX 500 na matag adlaw do na kani siya tindikan sa palya nagsuhid sa insulin function. Ket imong blood sugar mubo kontrolado ang imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw makatabang makapanindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, ang GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o gaban pa. DTX 500 are best choice against diabetes-induced hypertension. Samtang sa dugang pambalita, mga bulanon nga mag-uuma, nagsaulog na sa ilahang Organic Agriculture Festival 2025. Kasama mo sa Balita Radio Man, Remart Pugol. Walay bayranan ang restoration services sa Visayan Electric. Kini magipaybaw sa VECO taliwa sa padayon nilang paningkamot nga mabalik na ang kuryente sa 100% nga restoration ni ini human sa pag-igo ni Bagyong Tino. Deklaro sa Visayan Electric nga dili sila mangolekta og bayranan alang sa power restoration, pag-repair sa na-damage nga poste o baka line reconnection sa bisan unsang circumstances. Itataw sa electric company kung adunay magpaila nga taga Visayan Electric nga mangayog bayad alang sa pag-repair or energization, ila gihapong gihulagway nga illegal gyud kini. Nihatag og giya ang Visayan Electric labot sa angay buhaton kung makasugat kini sa maong sitwasyon. Dunay mangolekta diha. Report dayon na sa Visayan Electric sa ilahang ilusad nga report now sa Visayan Electric mga kasama kung galing nakasinati mo ni ana so sa mga problema. Dunay mga collection nga gipahigayon ang numero 230-8326 VECO hotline 230-8326. YHP, una sa lahat, weather update.
Ato nga patalinghugan mga kasama, ato ang weather report karong hapuna usa masunod pang takna gikan karon labi na kay weekend na sab. Ato nga latest weather update ang kalungsuran sa probinsya sa Sugbo nakasinating mga pag-uwan-uwan kaganina dito sa Toledo, sa Pinangumungahan, ingon man sa norte nga bahin sa Cebu Province. Atong i-check on sa itong weather condition. Ma'am Ana Dumdum sa Pag-asa Mactan. Ma'am Ana, mayong hapon. Yes, Ma'am Aida, may hapon sa tanang tigpaminaw, makinatong weather update. Sa kasamtangan, ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ or ang hangin nga na pag-abot sa hangin sa northern ng southern hemisphere mo ay nagapektar karon sa Palawan, Visayas ug sa Mindanao. And so far karong adlaw, wala tay LPA or possible formation sa bagyo na duol sa ato ang Philippine Area of Responsibility or PAR. And para sa forecast weather condition tungod sa naisgutan nga ITCZ, ang Tibok Visayas makasinati ug mapangadrong kalangitan nga adunay chance sa makatagkatag nga pag-ulan ug thunderstorms karong gabi na hangtod na ugma. And para sa possible impacts or hazard, posibly ang mga localized flash flood or landslide, labi na kung may tabok ini sa mga highly susceptible areas ug kanang aduna tay kasarangan ngadto sa panagsang kusog nga bunok sa ulan. Sa atong hangin ug sa atong kadagatan, hinay ngadto sa kasarangan na hangin gikan sa Sidlakan ngadto sa amihanang Sidlakan ang nagapasilabi, ay atong kadagatan malinawon ngadto sa kasarangan. Diri sa Subo atong kadagatan motaob alas 8:35 sa kagabhion and muna sinig alauna 29 sa kadlawon ugma. Ang forecast para ug mga adlaw sa adlaw Sabado na sa 25 to 30 degrees Celsius. Ang adlaw ni salab gani alas 5:18 sa kahaponon, mo silang balik inig alas 5:39 sa kabuntagon ugma. Ug mao kato atong weather forecast kini sa Ana Dumdum kini sa DSP Pag-asa. Mayong hapon og daghang salamat. Ma'am Ana, na ba tayo mga thunderstorm advisories or mga lugar nga nag-uwan paghihapon hangtod karong oras or sa mosunod pang oras sa mga pag-uwan? So far, ma'am, wala ra for province of Cebu, but expect na basin yung mga gabi na tayo mga occurrence ni mga rain showers and thunderstorms. Samtangan na tayo thunderstorm advisory gisa dito sa may Samar Province. Daghang salamat, Ma'am Ana. May sapen, ma'am. Weather specialist Ana Dumdum sa Pag-asa Mactan. Sa alas 5:45 na sa kahaponon, kini nga portion dalit ka nato sa EXL All-in-One Skincare Oil nga kauban nato magigbato kontra dengue. Sanglit mga kasama, importante gyud ang proteksyon kontra sa mga sakit kadalas sa lamok nga Aedes aegypti sama sa dengue. Mao nga ni ana, EXL All-in-One Skincare Oil aron ubanan og tabangan ta sa makamatay nga dengue. Ang EXL All-in-One Skincare Oil dili lang kini basta nga skincare massage oil. Ginama kini sa puro nga lemongrass essential oil, mga halaman gamot na may natural and secretant property tabang nga proteksyon kontra sa paak sa lamok. Sa natural nga ingredients ni ini makasiguro ka luwas, epektibo ang proteksyon alang sa tibuok pamilya. EXL All-in-One Skincare Oil available na sa mga botika duol kaninyo. Ma-order sab sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada. At oras alas 5:46 na sa kahaponon, gikatingala karon ni kanhi Congressman Zaldico ang gingong pamahayag ni Presidente Bongbong Marcos nga dili niya mahinumduman pa ang 2025 budget tungod kay matod pa ni Ko ang kamaduan sa pagsingit or pag-insert sa 100 billion pesos nga proyekto sa bicameral conference gikan mismo sa Pangulo. Matod ni Ko, suyot pa siya nga pagamyan na lang ang maong kantidad ngadto na sa 50 billion na pesos. Aron dili mahitabo nga mas dako pa ang pundo sa DPWH kaysa Department of Education kun DepEd. Apan ang palasyo karon mga kasama pinagi ni Attorney Claire Castro. Nihagit kang kani Congressman Zaldico nga mouli sa Pilipinas.
aron ato bangon harap-harapan ag isyu nga gikalambigitan kabahin sa budget insertion mga kasama. Si kanhi Congressman Ko, representante kini sa Ako Bicol Party List. Samtang sa Pikasbahin, si kanhi Presidential Chief Legal Counsel sa Duterte administration nga si Attorney Salvador Panelo libutyag na di na kinahanglan pa no pauli diri sa Pilipinas. Si kanhi Congressman Zaldico gumikan kay nabutyag na niini na mismo na dungga na pinagi sa iyang video message ang mga gibulgar niini nga giingong anomalya nga may kalamigitan sa kasamtangang administrasyon. Mato ni kanhi Presidential Chief Legal Counsel Attorney Salvador Panelo na kung doon na may epekto ang mga gipadayag ni Saldico sa investigasyon sa anomalya sa flood control, bisan pag wala siya din sa nasod. Apan mato ni Panelo, di na kinahanglan pa nga mubalik sa nasod si Ko. Duman kay nabutyag na niini ang tanan niyang nahibawan. Apan mato ni Panelo nga dili mahatagan og proteksyon ang kanhi kongresista. Dugang pa niya nga dili usab makalingkawas, di makalusot si Ko sa kalambigitan niini sa nahisgutang anomalya labi na gyud sa flood control program sa gobyerno.